adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 29 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 15. Humani ini mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao kay nakita manila ang mga milagro sa iyang pag-ayok sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod uban sa iyang mga tinun-an ug milingkod sila didto. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa palibot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya. Miingon siya kang Felipe, "Asa man kita makapalit ug igong pagkaon alang ni ining mga tao?" Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kon unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, "Bisan pag mupalit kitag pan nga balik 200 kadinaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana." Usa sa mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kang Jesus, "Ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda, apan magunsa man kini alang ni ining daghang tao?" Si Jesus mingon kanila, "Palingkura ang mga tao, may daghang sagbot nga nanubo ni adtong dapita. Busa nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000." Unya gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios ug giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tao. Mao usab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, "Hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik." Busa gihipos nila ang tanang salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao ug nakapuno kinig 12 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, "Sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga muanhi sa kalibutan." Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya ug pugson siya aron himuon nilang hari. Busa bibalik siya nga nag-inosara didto sa kabungturan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.